Sausa ka. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Megan. Day, wala gid ko kasabot sa mong relasyon. Naglibog pa kung angay pa ba ni namong ipadayon. Hay, ni mo Tessa. Ikapila naman intawon ka na mo giingnan, uy. Nga dili na lagi ninyo angay pa na ipadayon ng inyong relasyon? Siya may naka-benefit, anak ba? Pero saan man ako, be? Makigbuhag ko niya. Tugod kay ako ra mo isigighatag niya. Tanang gastuon ako. Kung muadto pa ko sa ila, maahat kong daog kinumpra kay way makaon sa ila. Unsa may ikasulti kung mahibaw siya nga mao na hinungdan. Ayaw gunahon na akon unsay ang ikasulti. Ang imong naon-naon, ang imong kaugalingon. Ayaw na ka pag binugo, day, na unsa man ka, uy. Nailaing lalaki nga mas deserving pa para nimo, no? Makaingon lang ka, ana. Kay swerte man kay kasi imong love life. Oh, muraw ka niyag natukan. Tinuod bitaw. Pinangga kay ka ni Alvin. Uwa pagid mo issue nga nangabit siya. Pila na mo katuig pero almost perfect yun ang inyong relasyon. Ako ba ninyo? Ako inyong sundon, girls. Nagpabiling single. Why problema? Why labad? O lababang, why drama sa kinabuhi? Oo. Kaya nagpaabot man ka nga magbuwag si Megan o si Alvin, which is imposible kayong mahitabo. Aw, wata kay bawi. Uy. Ayaw gid intawon pag-ampo diha, Benji, no? Dili gyud ko mosugot nga magbuwag ming Alvin, no? Bisan tag, wakay uyab, Megan. Di magyabog ko ni musugton. Ay, ambot nimo. Puro gyud ka binuang, uy. Ay, sige na, uy. Mulakaw na ko kay mag-date pa ming Alvin. Kay anniversary man namo karon. Og ikaw, Tessa, buwagin na ning imong uyab, ha? Kay gihimo ra gid kang sugar mommy, ana. Asa Miss Alvin? Ganina rang alas 8 ang among sapot. Alas 9 naman lang, pa man siya. Igutom na rabak ko da. Ah. Hello, love. Hello? Di ko madayon karon. Nagsigigilak akong anak. Oh, mao ba? Sorry la ba? Wa ko makapaybaw day nimo. Kaon na lang day ha? Okay ra. Human naman kong kaon, love. O mayo hinoon. Sige love. Mubawi niya ko nimo ha? Okay? I love you. I love you too. Happy Oh, gipaw na niya. Kumusta yung anniversary kahapon? Nana sa siya surprise ni mo, no? Okay ra. Unsa to? Surprise? Kuan, syempre, uy, mawa bago di ay na. Ikaw, kumusta? Gibuwagan na ni mo imong uyab? Waday, uy. Unsaon, namaraig man siya nako gahapon. Nag-date siya nako. Ug sweet kay siya. Og ikaw sad nga bugo, padayon lang gihapon. Nagpadara po dayon. Dili ko bugo, day. Nagmahal ra ko. Okay ra nang magmahal ka. Pero ang magpabuang sa imong uyab, lahi na na. Tag-ano na ko? Ikaw pa mo inigasto sa inyong lakaw gahapon, no? Siyempre. Wapi asi. Oh, see? Ay, ambot na lang gini mo, Tessa. Kanus pa magyug ka makarealize, no? Day Megan. Basta ikaw, ha? Buwagin na ginang imong uyab. Kung dili ka gustong ako mismo mo ay mo kumpronta na niya. Sige na. Bye na kay magluto pa ko para panihapon. Ani mag-dinner si Alvin ron. You know, continuation sa mong anniversary. Oh, sana all! Mao gini nga akong pangitaon nimo da. Ang imong luto. Nga naman, sama kalami na ko ang akong luto. Oh, gyud. Mao nang magbalik-balik iko. Og di gyud ko pulan. Sus! Niingon lang ka, ana, ron, kay para makabawi ka sa atong anniversary. Siyempre,
naibaw kung unsa ka importante ni mong anniversary na to. Maong mamawi igi ko. Oh, excuse love ha? Hello, Day. Tessa. Day! Nailaing babae si Luigi. Unsa? Uy, kabaga mo din now. Ayaw ka bala ka, Day. Ugma, kuyugan ti ka. Ato ng sulngo ng bagagnaw. Si babae mo eh. Hibaw biyak ha nga. Ikaw rin ako ti siya. Aw, ikarom day ko no iyates. Ata na, manguli na ta. Ug mutuosag ka dayon, Benji. Ako mismo mo nakakita. Ayaw na lang paglimod, oy, Luigi. Si Tessa gid mismo ang nakakita ninyong duha sa imong kabit. Okay, bogo mo rin ako, amiga. Wa mo niya sul nga. Aw, mo ba? Amiga gid mo. Puro mga bugo. Unsa? Ayaw ing na si Megan ug ingon ana ha. Okay gano? Nagtuog ang perfect lang gyud kayo ang love life ng imong amiga. Nagtuog ang wa siya binuangin sing uyab. Unsa? Nabuang na ka, Luigi? Asa si Megan iamong nimo? Testa na. Mamauli na ta. Wa na kay makuha ning tawhana. Nga naman bigan. Madlo kang mahibawaan nila nga nailain ang imong uyab. Ha? Tinuod na, Megan? Gibinuangan kang Alvin? Tana! Mamauli na ta. Tinuod ba? Oh! Please lang. Mag-istorya tas laing lugar. Ayaw din eh, please. Sumong itaong ko eh. Anong misukot ramang ka nga? Nailain si Alvin. Tawa ko'y mahimo. Love man ako. Mausa na ako tubag nimo. Pero sige kag panghingana ko og bugo. May pa kay kamo tambag diha pero di ay utro sa day kang naay problema. Tungod kay dili ko gusto mapariha ka nako. O bugo ko. Pero dili ko gusto mapariha ka nako kabugo day Tessa. Maong kutob sa kumahimo, mutambagit ko nimo nga mapahawa sa relasyon nga dili na healthy para nimo. Nganong di ba nimo tambagan ang imong kaugalingon? Tungod kay dili ko na anak ka sayon. Makita ng giday. Oh, uy. Diba? Oh, Diba si Alvin man na? mao na iyang kabit? Naapag yung anak? Animal ka, Alvin! Benji, asa ka, oy! Animal ka! Benji, unsa ba? Bukol! Pinag! Nga naman! Ano mamigan? Nahadlo ka? Angay ka ni unta! Bugnoon na ni mong bayana! Benji, dili pwede. Kinsa ka ba ha? O ganun imo magisumpag akong bana? Bana? I'm sorry, Benji. I'm sorry. Oh! Megan! Megan! Ingunahan lang ka sayon, ha? Mukaot lang ka? Kung saan ka dinuon, Megan? Ganun ni angkot man itong babae nga. Iyang bana si Alvin. Murag daghan yung kagwa isulti na mo ni Benji, Dayda. Mas maayo pa. Ako mo ikabit. Okay na? Oh, Sugot lang ka nga, mahimong kabit. Dili ba obvious, Benji? Nga naman. Ingon na yun ka ubos ang imong tanaw sa imong kaugalingon. Nga nagsugot ka nga mahimo kang kabit. Migan, daghan og lalaki sa kalibutan. Lagan lagi. Pero si Alvin ang akong gimahal. Naibaw kong dili maayo ning akong gibuhat. Makaguba kong pamilya. Pero kada adlaw, akong gipahinumduman ang akong kaugalingon nga kabit ra ko. Nga wa ko'y katuon mo reklamo.
Wa ko'y katungod nga magselos. Wa ko'y katungod. Nga kay katungod masakitan. Megan, kung mahal ka niyang tinuod, dili siya musugot nga musetol kag ingon-ani nga sitwasyon. Ang angay nimo kanang lalaki nga tinuod nga magmahal nimo. Benji. Megan, please. Undangan na kung unsa may naan ninyo. Akong ipakita nimo kung unsay deserve nimo. Ang mahalon ka nga ikaw ra. Ug wa nay lain pa. Benji. I love you, Megan. Magpaabot ko kung ano sa ka makadecide. Ni Alvin ba? Nga mahal nimo. Pero gipanag-iya na sa lain. O ako? Nga kaya na kong ihatag ang tanan akong pagmahal ug oras diha nimo. Pagpili, Megan. Benji. Dalawa kayo sa buhay ko. Alam mo. Hangtod karon, wa pa gyud ko makadecide kung kinsa gyud ang angay na kong pilion. Wa pa sad mi magkaistorya ni Alvin sa atong nahitabo. Og padayon gihapon ang among kasuod ni Benji, tungod kay willing gyud kuno siyang magpaabot kung kanus ako makadecide. Sayop man ang akong gibuhat, pero usahay, mabuta gyud ta kung mahigugma na ta sa usa ka tawo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga Liluan Lady apan kasamtangang nagtuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingahan nga Melda. Day Melda, ato taon nagbaskitan ha. Nindot kayo ang duwa niyang gabi iday kay naangti mo itong akong giingwani mo ba nga mga gwapo. Mao ba? Ay, dili unya kutugta nilang mama. Oh, ikyas na lang good. Bintana na lang agi good. Pero may bitaw ka ano. Sige, good. Okay ng tips ng mga gwapo. Huwagin man ako ng mga pagsige na kong shaggy para mo cheer nila, tay. Ito na tayo, uy, mamauli na ta kay basig. Masakpan ako nga ni ikyas ako. Oh, hala, tay. Nagpadung lagi na ang gwapo. Ha? Hi, miss. Ay, gusto lang dahil kong magpasalamat nimo. Nakakita magod kong i-cheer ka na mo, umayo, sa among duwa ganina. Ha? Dili man to ako. Ay, maog yun. Ako magutog gwapo. Oh, ikaw dito? Salamat ha. Ako din si Arman, miss. Pwedeng makigila-ila nimo? Oh, ako? Nganong ako man? Ganahan lang ko. Pwede, miss? Ay, kaswerte ni mo, dayo, oy. Basta manguyab siya ni mo, sugtagid ha. Ha? Unsa? Osba ko no, basig na bungo lang ko. Manguyab ko nimo, Milda. Ganahan kay ko nimo. Sugta ko, please. Sige, good. Basta, ayaw ko binuangi, ha? Di ka na mahitabo, Milda. Day, nagka-istorya aming mama ba? O niuyon siya sa akong plano? Plano? Nga unsa man? Nga magpakasal na ko nimo. Unsa? Arman, kabag-o pa na to? Pinapalang ko ta kabuan. Ay, sagdi lang, good. Ang importante nga mahal ko nimo. Ug mahal sa ka. Ug importante para na ako nga niuyon ang akong mama. Ha? Milda, ha? Oh, sige.
Arman, dali na. Malate na ta. Alas 10 ra ba nga itong schedule? What sa kadiyot, Milda? Pabuton lang din nato si mama. Ay, naunsa may intahong ka, Arman. Uy, naibawbaya ka ha nga, dili pwede nga malate ta. Adlaw intahon sa atong kasal, uy. Bisan og civil wedding lang, pero kinahanglan nga mo nga ta on time. Basta, di ta mo ato kung nuwa si mama. Arman! Oh, niya na si mama. Kasal kita, Milda. Ako ka na kita. Milda. Arman. Hinaya lang ha. First time para ba na ako? Mao ni pinakanindot na gift para na ko, Milda. Ang imong pagkabirin. Arman. Arman, mabdos na ko! Huh? Yes! Papala ko! Inday, ayaw na paghilak. Sa may problema ni mo, uy. Gilisa naman unta ti kag diaper. Unya man na sa kagtutoy. Ngano man ka, uy. Oh. Ay, Diyos ko. Kainit mo dahil mo. Asa naman din sa Arman, uy. Ay, salamat. Salamat kinanawag na gitaon. Hello, Arman. Asa man ka? Milda, niya ko sa ilang mama. Pauli na dungbi, kay ang bata nagsigigilak. Init ka ayo siya. Na pa man milakaw ni mama, uy. Kung nagsabot na nga, arir ako matug. Di lang ko na kung pauli niya, ha? Unsa? Nahibaw ka nga naglain ang lawas sa imong anak pero mas unahon gid mo ang inyong laag sa imong mama, ha? Milda, kining... Ako, Armando, nagpasensya lagi ko anang kang mamas boy ni mo. Kay dili ko gusto gubot. Pero karon, na-realize na ko nga mas priority gyud ni mo ang imong inahan kaysa sa imong kaugalingong anak. Mas maayo pag magbuwag ta, Arman. Utsa! Gikapoy na ko, eh. Magbuwag ta. Unya, kaya ni mong buhion si Inday nga, wa si Arman. Kaya nun ako, day. Total, bisan og naa pa si Arman. Dili man sa kumakalaom niya. Tuara man iyang naong sigigyang pungad sa iyang inahan. Mutrabaho ko, day. Buhaton ako ang tanan para sa akong anak. Ay, day, sakto. Nainangitag tindera sa karinderya nga akong itrabahoan. Ipasod ti ka, ha? Huy, katagan og taho din is karinderya, uy. Excuse me, miss. Paliho ko additional soft drinks. Kakwapo niya. Okay, sir. Di ara, sir, oh. Salamat. Uy, day. Kibaw ka? Kortahan ba yato? Nagtrabaho tas bangko. Mao ba? Unya, nganong alira man siya sa karinderya magkananan? Ay, ang. Lamian man kuno kayo siya din eh. Kaya hay siya magustuhan sa? Hi. Oh, sir? Uy, hala, close na ra ba mi, sir? Sige lang. Ikaw man ako tuyo. Ha? Ako? Nga naman, sir? Wa magud ka mawa sa kong una-una. Sukad nga nakakita ko nimo. Oh. Pwede kong manguyab nimo. Ha? Gisugot ni mo? Oh, basin pa dik magkasinabot mi, di ba? Hinuon sad. O niya, day. Naibaw ba siya nga may anak na ka? Ha? Milda.
Roy, kaniyot lang. Roy, Ay ko po. Naghinam-hinam na kay ko nimo. Milda. Roy. Oh, Diyos ko. Maptos ko. Kinahanglan may baw si Roy, ani. Yes! May anak na ko! Nalipay ka? Oo! Kay, dugay na ko nangandoy og anak. Salamat, Milda. Pero, Roy, may isulti ko nimo. Unsa man na? May anak na kong daan sa akong bana. Unsa? Minyo ka? Oh, Roy. Sorry. Makasabot ko kung biyaan ko ni Bukaron. Mahal di ka. Og nanang tayo umaabot na anak. Maong, dili mahitabong mubiya ko ni Mumilda. Salamat, Roy. Salamat. Oh, kitsa man eh. Number naman. Hello? Hello, Milda? Oh, Arman? Unsay tuyo ni mo? Kuya, uwan mo sa? Nakauyab na ka? Ha? Oh. Kini mo itiman niya. Ayaw lang yung pagpamabdo sa laing lalaki. Kay ikihiya tagid ka, Milda. Unsa? Kumaw na. Manglarga na sa probinsya. Unsa? Palayo ta din eh. Simba kong tinudoon niya ang iyang gisulti. Dili ko musugot nga mawa mo na ako. Dili ko mabuhi og mawa mo sa akong anak. Salamat, Roy. Sige. Ato ta mo uli sa mong probinsya sa Leyte. Day, pila lang ta kabuwan din sa probinsya. Lisod na nga ito kahimtang din eh. Dili sama dito sa syudad ba nga mayo nga tong kita dito. Pero, dili ta magmalinaw dito, Roy. Naa akong bana dito. Kadiyot sa... Hello, Day. Day! Balik ka mo din ni Cebu, oy! Ha? Dili lagi pwede, Day. Kay si Ay, Arman... sos! Ikahadlok ni Arman, oy! Dili na siya makakihan ninyo. Ha? Unsay... Day, mas nag-una pag panganak ang babae sa imong bana. Og siya'y amahan. Unsa? Animal siya? Iya pa kong gihadlok. Pila ka buwan nga nagtago ta din sa probinsya o niya siya nakapamamdos na daglain? Mamalik ta sa syudad, Milda. Ug atong lihukon ang annulment ninyo ni Arman. Oh, Roy, Gusto kong pakaslan ka, Milda. Maong buhaton ako ang tanan para maanal ang inyong kasal. salamat, Roy. Salamat. Tungod sa pagpaningkamot ni Roy, naanal gyud ang among kasal ni Arman. Og nagpakasal dayon ni sa simbahan. Karon natiguang nami og wa pagihapon mawa ang among pagmahal sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Magkining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Mildred.
Mildred, naga, dugay naman kita. Panahon na siguro para mo settle down ta. Ha? Alan, unsay? Mildred, will you marry me? Yes! Yes, Alan! Yes! Excited ako mo balita ni ate nga engaged namin ni Alan. I'm sure, malipay gid siya para nako. Ay, mada ko siya boarding house. Te! Te! Mildred? Ngano naghilak man ka, te? Ni Mildred. Buhog na ni Kuya Mike ni mo. Unsa? Kadugay na ninyo, te? 7 years na kun mo ni kuya. Nga naman, unsa ba din nahitabo? Unsa may hinungdan? Dali. Arita sa sud. Istoryahati ka ko sinihitabo. Unsa? Nagbuwag mo kay nasakpan ni mo siya nga nasa ikaubang babay? Pero te, sigurado ka nga uyab gito niya babay. Basin o kami ka lang. Mao gani ang dako akong sayop, day. Kinidiritso ko pa masangil niya nga naa siya babae. Pero di ay iya din gigagaw. Nauhaw kaayo ko. Kinagis kang dalumag yun ko tungod sa kong kalagot. Mao nga ikaw, day. Kung doon na makipagduda ni Allen, pangutana gid una. Kay ba sino pagbahay kasama na ako? Dili na mahitabo, te. Kay abi ni mo, karon, wa na gyud ko'y pagduda niya. Ang tinuod, te, nag-propose na siya nako. Engaged na mi. Mao ba? Happy ko para nimo, day, Mildred. Kaluoy sa imong ate, no? Langga. Pero sa tinuod lang ka, nabala ka ba ako nga mahitabo na nato simba ko? Ay kabala ka. Dili og di gina may tabo nato. Kay di ko magbuhat og butang nga ikaduda o makapasakit nimo. Bantay ha? Lagi. By the way, mananghit ko nimo nga akong uban-ubanan si ate. Manglaag mi para malimot siya siyang ex. Sige, wala problema. Basta pag-amping ha. Kay pakaslan pati ka. Sus, baya. Wow! Kaninot sa mga sinina dito, day, oh. Dali, ato ta. Hoy, te! Huwat ako, oy! Ay, nisutoy lang ba siya dagan? Gipasagdan lang kong nagdaan ng daghang kinumpra o mga paper bag. Te! Oh, ay! Nabus-bus na cute! Miss, tabangan ka. Oh, kahumot niya. Miss? Nasugo ka? Sorry. Itabang lang ko kay naluoy ko nimo. Ayaw lang kong tutuki, miss? Ha? Ay, waoy. Salamat, ha? You're welcome. Abi na kung nasuko ka na ako da. Ay, kahamis niya na uy. Mas babae pa man siya panik kisa na ako. Day! Naunsa? Oh. Hi! Maoda yung wa ka mo sunod dayon kay naamaday kay amigo nga gwapo. Ha? Dili, te, uy. Igo na ni siyang nitabang nako, te. Imo mo ko kung gibiyaan, good. Okay na sa dako kung gusto kang pig-amigo, miss. Oh, Sure! Tagay kasi mong number, B. huy, ate! Day, makiglaag si Zyril nato. Makigato siya sa bar. Ansa man, Gora? Ha? Ay, kamo lang, te, uy. Wala ko'y oras ni Allen. Sige na lang ko taglaag.
Ako na siyang atuon sa ila, te, aron i-surprise na ko siya. Ay, sana all. Masuya man po ta. Sige, oy, ako na lang. Day, Oh, imong gihubo ang engagement ring ninyo ni Allen? Wa na lagi mong kamot. uy, hala. Naaraman to sa kong kamuti. Ay, Diyos ko. Nawa ang singsing. Hala, Day. Naaraba ko'y nadunggan nga kung mawa ko no ang singsing. Bati ko na og meaning sa inyong relasyon. Simba ko in taon, te. Unyaan sa man, imong sultihan si Allen sa tinuod? Ha? Langga, matuog na ko ha. Ha? Pero sa'yo pa man kaayo lang ka. Alas 6 pa baya. Langga, naaday ko isulti ni mo. Naglain na akong lawas ko. Kung noon sa mana, ugma na lang ha, okay? Okay lang ka. Bye. I love you. Ato na ko si Sila. Dool na ko silang Allen. Ay, gikulbaan man ko eh. Si ate. Hello, te? Day, asa ka? Padung ko sa ilang Allen. Nga naman, te. Ha? Magunsa man ka diha nga, naman diri sa bar ang imong uyab. Unsa? Nagot sa sa diha. Ingon siya nga naglain ng iyang lawas. Arian na lang, para mahibawaan nimo. Asa mo nga bar, te? Oh, Mildred? Abi na kong naakasbay. Kinaglain ng imong lawas. Bakakon ka man ding dako. Langga, naglain bitaw akong lawas. Pero saan nga gipugos mo gusto kong mga amigo ko? Giadto ko nila sabay. Nung kuyog na lang ko nila din eh. Sorry lang ga, pero naglisod yung balibad nila. Mao ba? Maong na mahala na lang ka, ha? Bahala na lang mamakak ka na ako, basta dili lang ka makabalibad sa imong mga amigo. Mao ba? Baby, kada ka pa ni mo balik, uy. Mildred, langga, naisayop. Huwag yung ka mag-expect ka makahimo na ka na ko ini, Allen. O sige! Pag-enjoy mo din sa imong baby! Kay wa na ta! Buwag na ta! Day, naisakto na intaw ng pagsigi na mag-inom, uy. Pila na kabuan nga ingon, anak. Dili ka na magkaniahapit mo kaon niya. Sige lang kag-inom. Ang imong trabaho, napasagda na gani ni mo. Day, sige na, sakto na na. Inood yung siguro na imong gingon, tino. Ganaay mining ang pagkawaha sa singsing. Basidog diligid para kami. Day, Mildred. Diligid ay basihan ang gidugayon, te. Og bisan pagkaslunon na mo, no? Kung magbinuang ang tao, magbinuang yun. Istorya na gud in town. Ganina ra gid may nag-istorya diri. Pero karon pag ka ni tingog Zyril. Abi ni mo, Mildred, dili deserve ni mo ang ingnon anaon. Ako kung makauyab ko sama ni mo, di na ko binuangan eh. Pawataro nga imong kaugalingon. Sakto na nag-inom ni mo. Buhata ang tanan para magmahay si Alin. Nagibinuangan ka niya. Zyril. Mujotin ako, te. Wow!
Milagro da. Murag, gaan lagi kay kag-aura karon. Naka-realize lang ko, te, tungod sa gisulti ni Zyril. Sakto siya. Kinahanglan nga magmahay si Allen sa iyang pagbinuang nako. Good. I'm so happy. Nga nabalik na gitaw ng akong manghod. Buhaton ako ang tanan, te. Makigbalik og magpakiluoy lang siya nako. Awa niya. Moabot ra gyud niya ng adlaw, te. Ay, salamat. Humanagid akong trabaho. Ay, mag-gym ko karon. Nindot mo sa Dennis feeling nga magsigig pagwapa? Oh, kitsa man eh. Hello? Mildred, Alan? sorry ha if nanawag ko ni magkalit nimo after pila ka buwan. Pwede tang magkita. Ha? Makikita siya nimo? Ote. Basin og naka-realize na siya kung unsa iyang gisayangan. Ayaw pagkikita. Zyril. Pakikita tuod. I'm sure makigbalik na nimo. Ha? Wa ko makikita nimo para makigbalik nimo. Unsa? Unsa man mo tuyo? Sorry ha, pero mangutana lang ko kung pwede ba na akong makuha ang sing-sing. Ha? Kuan magud. Kining wa naman siguro yung rason ba para anak pa to nimo. Wa na ang singsing. Dugay nang namatay. Usa? Wa ka kay baw? Nagdungan mo kamatay. Wa gini kay ayo no bisagot saon. Hala no, katawa agad niya. Nagkatawa ko si Igor nga nagdugan sila kamatay. Ay, Todi ay. Pila naman mo kabuan nga buwag ni Allen? Kamu na lang ni Zyril, oh. Ha? Dugay na ba yung napaabot ni mo? Sige na doon, Zyril. Sulti na. Di lang nako tason kay nakaibaw man ko nga dili pagid completely nga nakamove on si Mildred. Pero husa lang ako ikasulti nimo, Mildred. I love you. Og andam kong magpaabot nimo. Dili na ka magpaabot, Say. Oh. Kay gisugot na ti ka. Yes. Dili gid ka magmahay, Mildred. I love you. Happy na gid unta ko mo give up. Pero swerte lang kay nagkaila mi ni Zyril. Og wa ko magtuo nga naara day siya nga nagpaabot nako. Maungwa ko magduha-duha og sugot niya. Karon, anniversary na sa among kasal. Og thank God nga wa gid mawa ang singsing. Malipayon kaayo mi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka ano pala siyang kaagi karon? Magkinig sa kababae nga taga Baugo, Talamban, Cebu. Hanggang sa magsasampo, nagdasangan nga, milit. Hi, tita. Oh, Milet, ikaw man gudi ay ni. Oh, usa man ang imong gida. Nag-date si Mama og lasagna o gusto siya nga makatilawbo. Mao nga gihatag ko kamo dinhi sa inyo. Ah, salamat ha. Dali, sud. Thanks, tita. Labing siguro ganahan sa si Ed ini. Iya man yung paborito.
Wa man si Ed dinhi sa bahay. Nilakaw man to. Asa man ko na siya? Wa man siya magsulti. Abi man gani na ko og kamoy nagkuyog. Wa di ay siya mananghid nimo. Oh. Milet, taod-taod ka na yung nagpaabot. Alauna pa sa hapon. Mag alas 7 na lang sa kagabion. Wa pa gyud si Ed. Wa sa siya mo reply sa akong mga text, tita. Ay, naunsa man ning tawhana, oy. Kung dili minyo unon, wa maglaag-laag nga wa magpahibaw nimo. Kung asa siya paingon. Nagtagbaw ti kalis siyang pagkaulitaw, mientras wa pa mahikot. Mausad tingali. Milet, anak sa atong mga kamot nga mga babae ang mamahimong kapalaran sa atong kaminyoon. Kauban sa lalaki nga atong pilion. O gipili na nga mahimo natong kapika sa kinabuhi. Tita, Patasan ang tisi sa pasensya. Mao ka na labing importante sa usa ka kaminyoon. salamat sa ideya, tita. Mahal ti ka. Nasayod ka gyud ni anak. Nalipay gani kayo ko nga naka-decide na mong duha nga magminyo. Kay wife material ka gyud. Swerte ang akong anak nimo. Tita, Gikan karon. Mama na ang itawag nimo nako. Minyuno na gud mo si Ed. Dili na tita, ha? Okay? okay, ma. Mama na mo ako itawag nimo. Salamat. Nga naman pa magiging sa opisina. Huwag ka man lang magpaabot na kung magto sa inyo. Gihatan talaga og lunch, pero magkasaw ta. Milit, miniunon pa lang ta. Dili pati ka asawa. Give me a break. Patagpawa una ako sa akong pagkagawas nun. Kanya na ka na imong tulumanon isip akong asawa. Human sa itong kasal. Sige. Huwag mo imong gusto. Sorry ha. Karon na lang. Niya naman gid ko. Nagadaan naman ko sa itong pagkaon. Nagasabot na kami sa akong mga office mates. Nga mga onsigawas. Paulit na lang. Dada na lang balik ka ng gidani mong pagkaon. Ano wa man ka mo reply sa akong mga text kahapon? Naibaw na ko nga dito ka sa bahay. Nagkasulti na kami sa mama. May explain ako ni mama. Kung gusto ka, ato na niya pangutana. I-text siya kung diin ko. Kapag igbalik eh. Sister, ayaw paghilak, uy. Gisakitan lang ko sa kalit kakausapan kaya gipakita. Nawala ang sweetness ako. Bitter na karon? Oo. Oh, pwes. Obserbahin. Pagsusi. Ununsa o nga ano. Mintras wa pa mo makasal, sister. Kay tingalig nagmata kalag morning. Kinsa na? Si Papa mo kini. Gawas mo na diya. May delivery ka. Delivery? Unsa ba na pa? Bouquet of flowers? Wow! Kaong mo trabaho? Gibasa ko ng card. O gikan kangin. Dang hilabot ka pa? Naniguro lang. Di ko gusto nga may dawaton ka pang admirers. Binyuno na gud ka mo si Ed. Likay na gyud sa mga lalaki. Nasayod ko ni Ana pa. Si Ed na ka lang nanawag. Nagkasiguro na ko niya na. Siya gid pa. Ako na siya tubagon ha. Hello? Pasensya na ka. Medyo init ang akong usa dihang yato ka sa office. Okay ra, nakasapot ko. Nakagusto ka ba sa flowers nga akong gipala? Natural. Ug ka siguro kung mahal kayo ang mga puwak. Ngano ni gasto ka pa man? Gitagana mo na lang unta to. Puno sa kalastuhan sa umaabot ang kasal. Well prepared ang atong kasal. Buwan na lang gani paaboton. Ed, gusto kong upa na ang maong adlaw.
Excited na kaayo ko. Likewise. I love you. I love you most, Ed. Natasiguro ka na bang wa ka na'y nalimtan? Nahurot mo na og pamalit ang imong mga kikinahanglan? Yes, ma. Oh, no. Ma? Ngano? Dali na, manakaw na ta. Mamiya na ta din sa mall. Si Ed. Siya ka na may kaupang babae. Suni anang kananan. Oh, naghilag ang mong babae. Dali na, mamiya na ta din milit. Tingarig mag-iskandalo ka. No, dili ko ka na buhaton, ma. Dili. Tana, ma. Kalain sa kong gipati. May kaupang babae si Edsu sa usa ka kananan dito sa mall. Klaro na mo sila nakita. Tungod kay glass ang maong kananan. Ug naghilak ang maong babae. Si puti pa sa puti ni. Unsa? Oh, may text message ko. Tingalig si Ed ang nag-text. Mas maayo kung siya kini. Aron ako siya mapangutana. Asahon ko. Oh. Hi. This is Lynn. Can we talk? It's important. I'm Ed's other girlfriend. Oh. Dili. Salamat nga nakikita ka din ako. Abi ko pag isnab niyo mga akong invitation. Si Ed ba mo naghatag ka mo sa akong number? No. Dili. Sekreto kong gikuha ang imong number sa iyong cellphone. Sa diyan nakatuwag siya sa akong apartment. Oh. Nidaog ka. Tungod kay nakituwag na siya na ako. Tungod kay mas ikaw ang iyang gipili. Tungod kay magminyo na ko mo. O ikaw ang iyang gimahal. Natinta lang ko na siya na ako. Oh. Congratulations. Nganong gisulti mo kining nako? Mablos ko. Og si Ed ang amahan. Mabdos ka? Yes. Mablos ko. Gisultihan ko na siya sa akong kahimtang. Apan desidido na siya mulikay na ako tungod nimo. Gisag pa ko nimo. May naong ka pang niatubang nako. Human sa tanan mong gibuhat. Ang sibot mo ipasabot. Magbuwag ta. Wa na'y kasal nga mahitabo. Dili ko masugot. Mahal ti ka. Magpakasal ta. Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dili ka magpatintal sa lain. Oh. Ang umaabot kay inahan sa imong anak mo ipakasti. Dili ako. Di na ko nimo. Di na ko. Huwag ito sabi na hitabo. Tungod kay di naman ko. Nagpakiluoy ang pamilya ni Ed ug si Ed mismo. Tungod kay nakagasto na sila. Naluoy ko si ang parents, ila pinasi ang mama, so pinangga kaayo ko. Pero di na ko makahimo sa